Mayong utusugbog sa mga nagsunod ng among pagsibiya Biyernes karon Hulyo 24, tuig 2015. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Human sa tibok adlaw nga kagubot kagahapon kabahin sa taho nga hulga sa kinabuhi sa ubang miyembro sa pamilyang Manalo sa Iglesia ni Cristo, miatubang kagabi si Angel Manalo aron sa pagklaro sa hitabo. Si Angel Manalo ug ang iyang inahan nga si Tenny mipagawas og video sa YouTube nga nanawagan sa ilang mga miyembro sa ilang suporta kay adunay hulga daw sa ilang kinabuhi. Ang administrasyon sa INC mitiwalag kang ang Angel ug kang Tenny kalabot sa ilang gibuhat. Sa pag-atubang ni Angel kagabi, iyang giklaro nga wala siya gidagit ug wala niya gi-question ang liderato sa iyang maguwang nga si Eduardo Manalo, ang executive minister sa INC. Apan nanawagan si Angel sa iyang maguwang kabahin sa giingong korapsyon sa ubang miyembro sa konseho sa Iglesia ni Cristo. Apan matod sa usa ka miyembro sa INC dinhi sa Sugbo nga si Ruben Licera nga siya ug ang iyang pamilya padayong mosunod ug mosuporta kang Eduardo Manalo. Matod pa ni Licera nga ang tinuig nga magtotoo mosalig ug mosunod sa administrasyon sa simbahan. Mga residente sa Davao City giawhag nga magtigom og tubig tungod sa ipahigayong water interruptions gikan karong adlawa July 24 hangtod sa Domingo July 26. Ang Davao City Water District ni anunsyo ni atong Miyerkules kalabot sa mga water service interruptions nga mokabat 8 hangtod sa 24 ka oras. Ang unang set sa water interruptions magsugod karong alas 9 sa gabi ug hangtod kini alas 5 sa buntag ugma. Ania ang mga lugar nga maapektuhan. Samtang ang ikaduhang set sa water interruptions ipahigayon gikan alas 8 sa buntag ugma July 25 hangtod sa alas 8 sa buntag karong Domingo July 26. Ani ang mga lugar nga maapektuhan. ug laing water interruption sab ang masinati sa tibuok Ladislawa Garden Village 1 ug 2 sugod alas 8 sa gabi ugma hangtod sa alas 8 sa kaadlawon sa July 26. Ang General Manager sa Davao City Water District nga si Edwin Regalado nangayo og pagsabot sa mga konsumidor sa tubig ug sa kooperasyon. Ang Traffic Enforcement Agency of Mandaue o TEAM miingon nga ipatuman na sunod semana ang one-way traffic sa mga dagkong dalan sa maong dakbayan. Matod ni Glenn Atigua, Pangulo sa TEAM, nga ang daling pagpatuman sa one-way traffic scheme ubos sa mando ni Mandaue City Mayor Jonas Cortez, naglaom kini nga bansayon ang mga motorista sa dagan sa trapiko sa dili pa mahitabo ang panagtigom sa Asia-Pacific Economic Conference Summit dinhi sa Sugbo. Ubos sa bagong one-way traffic scheme ang mga sakyanan nga moagi paingon sa Pacific Mall ug kadtong paingon sa norte makagamit sa SB Cabahong Street sugod sa Jollibee Sentro ug City Hall. Samtang ang mga sakyanan nga paingon sa City Hall moagi sa PJ Burgos Street gikan sa Pacific Mall. Saysay ni Antigua nga target nilang himuon ang mga road sign karong umaabot nga Lunes samtang ang pagpatuman sa one-way scheme sa Miyerkules buhaton. Dugang hangyo ni Antigua sa mga motorista nga mosunod sa mga signage sa kadalanan aron malikayan ang kalibog nga mao na hinuoy makasamot sa kahuot sa traffic. Gilauman nga ang bagong traffic scheme mopaluag sa kahimtang sa trapiko sa dakbayan sa Mandaue diin daghang sakyanan ang mangagi sa lugar ug daghan sab kalsada ang gipang-ayo. Pag-asa nibutyag nga ang bagyong Goring nga nisud sa Philippine Area of Responsibility kagahapon nagmaintenar sa iyang direksyon o gikatakdang mogawas sa PAR karong hapon. Samtang laing low pressure area nga naa sa Tugigaraw, Cagayan ang gibantayan karon. Sa latest weather bulletin sa Pag-asa, ang bagyong Goring nasigpatan sa 1,160 kilometers northeast of Basco, Batanes ug duna kini hangin gikusgon nga 145 kilometers per hour ug ang paghuros niini anaa sa 180 kilometers per hour.
Matod sa pag-asa nga ang bagyong Goring dili direktang makaapekto sa nasod, samtang wala sa giisa nga public storm warning signal ang pag-asa sa bisan asang parte sa nasod. Ang bagyong Goring gikatakdang anaa sa gawas sa par ugma sa buntag sa may northeast sa Basco, Batanes ug paingon kini sa direksyon sa southern Japan. Samtang gibantayan karon sa pag-asa ang usa ka low pressure area sa 130 kilometers east-northeast sa Tuguegarao City, Cagayan. Matod ni weather forecaster June Galang nga ang LPA gamay rag tsansang mahimong tropical depression ug posibleng muuban sa bagyong Goring panorte. Apan kung mahimo kining bagyo, tawgon ang LPA og bagyong Hana. Alang sa kahimtang ug sa temperatura sa panahon karon, aniya si Alice Canasa gikan sa Pag-asa Mactan. Ania ito labing ulahing kasayuran, madagumon ang kalangitan, inubanan sa mahinay nga kasarangan nga mga pag-ulan-ulan, pagpanugdog ug pagpangilap, ang masinati ditong dapita sa probinsya sa Cagayan, sa Perla, Apayao, Ilocos Norte, mga isla sa Batanes, Calayan o Babuyan. Samtang panagsa nga na sa pagkamay madagumon ang kalangitan, inubanan sa panagsa ug daklit nga mga pagpanugdog ug pagpangilap, masinati sa uban nga dapit sa atong nasod, lakip na dinhi sa tibuok lalawigan nga dakbayan sa Sugbo. Mahinay nga tus kasarangan ng hangin gikan sa amihanang silangan, kari na sa bagatang silangan, may magpasulabi nga muhuros sa amihanan ug tunga-tunga nga bahin sa Luzon. Samtang gikan sa bagatang kasadpan nga na sa kasadpan, ang hangin nga muhuros sa uban nga bahin sa tong nasod. Ang barabara sukod sa temperatura karong adlawa, kun ang kabugnaw ug ang kainiton, nagasukad kini gikan sa 24 ngadto sa 31 degrees Celsius. Daghang salamat, Ma'am Alice Canasa, gikan sa Pag-asa Mactan. Ug ganiya ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Had your dose of Sun.Star News? Good news! Sun.Star's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button on the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sun.Star Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install.
Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you! 10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign sa Southmid 2015? Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit sa southmid.sunstar.com.ph to get the latest updates. Mga kabisdak! Ania na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak atuan higikan sa bagatan hangtod norte. Isan asa, mapadpad, bisayang dako, makalupad. Mahitugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhon. Bisayang dako, ehemplo sa maayong lumulupyo. Ania na bay? Ato ni bay? Original ni bay? Bisdak Magazine ni bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Maja Salvador ni butyagan nag-enjoy siya sa iyang single life human siya magbuwag ni Gerald Anderson. Si Crystal Clemente sa Showbiz Chika. Human sila nagbuwag ni Gerald Anderson, Maja Salvador ni butyag nga nag-enjoy na siya sa iyang single life karon ug dili pa anda musod sa lain na sang relasyon. Sa press con kagahapon sa gibidahan ni Maja nga salidang Bridges of Love, gibutyag sa dalaga nga grabe siyang nasakitan sa panagbuwag nila ni Gerald. Pandaw okay na siya karon. Pero sobrang nag-enjoy ako maging single. Yung mga gusto kong gawin para sa sarili ko, nagagawa ko na kasi 'di ba? Nag-single ka, halimbawa? Oo, lahat pwede mong gawin. Parang ikaw mismo, kung ano man yung magiging decision mo, ikaw yung magde-decision nun. Dati kasi, di ba, pag meron ng karelasyon, syempre, kailangan mong respetuhin or i-share or antayin yung mga, di ba? Sigon sa aktres nga dako og natabang ang iyang mga katrabaho sa seryeng Bridges of Love nga sila si Paulo Avellino ug Jericho Rosales, sanglit mao iyang makahinabi matag adlaw. Paulo ug Jericho sabdaw ang nagpaanggo sa iyang kabililhon. Gipalibutan sabdaw si Maja sa mga taong nagmahal kaniya. Sa pagkakaroon, matud ni Maja nga mobawi lang usa siya sa iyang kaugalingon tungod kay daghan pa siyang ganahan buhaton ug wala pa sab siya time for love. Crystal Clemente sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow pod mi sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, dunay nakadaog sa premyo sa 642 Lotto sa Bula kagabi. Makuha sa nag-inusarang winner ang premyo nga kapin sa 37 million pesos. Samtang walay nakadaog sa premyo sa 649 Super Lotto sa Bula kagabi. At ang iyang bula unya sa 645 Mega Lotto. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita.
Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Pilipinas. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.